Bernie B Talks. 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 Paborito sa tanan. Bernie B Talks. Bernie B Imong kabondi sa kahanginan. Hey! Hey! Alas 8 sa isang oras mga igala. It's, thank God, it's Friday. Yung kabalo ko ni Dayon ba ang ulan? Murag minitaliti man to kanina. Welcome sa lang edisyon sa atong programa ang Bernie B Talks. Kauman si Consel Bernie and Master Poppy. Ni ulan di. Ni ulan, ni hinera po dayon. It's raining outside, aren't we? Ngano man na? Nganong aren't we? Maka-explain ka na? Nganong aren't we? Ni ulan ba sa gawas? Wala ka ha? Dili. Di mo. Ang naitabo mo gud ani RP nga ni naitabo. Ako kang istoryahan ani kay true to life. Na history di ana? Na siya history. There was a time nga duha ka buk mag-uyab. Dili pa sila uyab di ay. Nang uyab pa ang lalaki niya nag-ingon sila mag-camping ta. Sugot ang babae. Naghimo siya tent kay siya lagi lalaki iyang gikuan murag mo na gid ni. Ana gid siya ba? Mo na gid ni. Daw bikay, di man mosulod ang babae sa tent. Di man gid mosulod. Sila raman dito gusto niya nga masulo lagi ang babae. Na din siya. Lord, hinaot unta Lord nga siya na gid ako mauyab. Nagbagsak bitaw ng ulan Psh! So syempre, wala choice ang babae. Nisulod sa tent. Kabulan na din ang lalaki. Ano din siya? Ay, salamat, Lord. Ano din siya? It's raining. Aren't we? Lain mo din binabalag siya. Aren't we alone together? That's kay story. Last na kayo na nga joke ka, di na nato na utroho na. Last na siya nga joke. Pero wala kabuluan. Butang mo na siya sa history books. Sa history mo na. Last na ha. Di na nato na utroho na. Di nato ibalik ha. Ay, good evening sa tanan, sa mga nag-online karon diya sa playback.tv. Siyempre, sa mga minaw karon sa radyo. Radyo Lampornas lang ang sakalam. 95.7. Hello sa tanan. Sa mga nara sa naminaw sa radyo, gusto mo discussion dire, magpa-shoutout mo, pwede mo gamit sa inyong sa among text line 0917-328-1392. Especially sa mga taxi driver nga nagkuan karon. Kung asa mo gibutang ni Lord karong mga panahon na. Pero kung gusto ninyo nga mo sabay sa mo diri sa online, adto mo sa playback.tv. Yan. Playback.tv. Pangitaan niyo na ang Bernie B Talks. Okay. Alright. Tama gid. Wait lang, ang spelling sa talks kay dili TO ha. Talks ni siya nga istorya kanang talks nga English. Para medyo social. Talks. Tanawa lang ninyo, masuggest man na dayon pag Bernie B. Bernie B Talks. Grabe ang ano ngayon ha. Grabe ang kuan sa taga kanang sa Senate here, Senate Congress. Grabe si Kerwin Espinosa. Niingon na po siya nga napugos lang daw gidaw siya sa una. Mo na bang usahay so unsa lugar, unsa to pagkabalo karon nga wa na pod siya gipugos karon lisura nagikikaron ng Pilipinas ba? Lagi ba kay once napugos ba ka, once nagpatuta ka, di ba? Napugos siya sa una kay gihangyo siya. Daw bi unsa to pagkabalo karon nga wa pod siya gipugos karong panahon na. Muna. Para mo bali. Murag istorya ra gyapon na Erp nga nakasala ko sa unsa na nakasala ko sa imo sa una or nakakawat ko sa imong wallet sa una. Unsa ano yung pagkabalo nga di na siya mangawat karon? So ang atong question. Unsay mong basihan, Brad? Or unsay mong gabayan na sincere ang usa ka tao?
Goy. Sa imong ginabasi nga. Mutulo ang luha? Baka na, pero sa imo lang, wala ko na ingon nga mogin ni siya. Like sa Oo. ato lang, ikaw sa imo, or kung sa Ako imo, dili ko. kung na mo storya sa imo ha, mamaligya, mag-sorry, or naay gusto nga partnership, whatever, nasa imo rag, gusto ikuan sa imo ha. Unsaon nimo pagkuan bay? Asa ka gakadala? Qualification. Asa ka gakadala or unsay iyang gabuhaton nga ikaw makig tama bay nga nang ma-convince you ko brad? Ana ba? Unsay kasagara or ibutan na again ha, dili ni siya nga mogin ni sa ang dapat ha. Sa aton ning kaugalingon, sa aton ning own nga criteria of judging. Nga imong nabantayan, ibutang sa natog mo imong gakabantayan basta ing ani galing imo makita or iyang buhaton, ma-convince sa dahin ka. Paano yan? Ikaw, Brad? Ako kay istorya-storyahon sa ba? Istorya-storyahon kay may bawan man kong script. Labi na ang akong ginauna karon is kanang mangutang. Kanang mangutang. Namo gyud na usahay nga nakatry maguguana kang ako mangutang una-una sa gigog script. What if ingani yung ingon dapat ingani ako ana ba kay para ma-convince nako siya. Ma-convince mo siya nga kanang you really need the money badly. The money nga ikaw ra gyud makatabang sa ako. Ana ba? So at the same time kung ako ang pangutangan, ako ang istoryahan og something na example baka na chismis baka na. Ako sa siya istoryahan murag kog nituo ba? Murag kog nituo in a way. And then ako din siyang psychohon sa iyang mga tubag. Ingana ko para di sa hatagan sa sa benefit of the doubt nga yes, di lang sa ta mag-doubt sa iya, di ba? Di lang sa ta mag-doubt nga namakakni siya. Pero once na ako siyang kung anon sa ako mga istorya, mailhan na din ako nga agoy, klaro na daano dili consistent. Especially so kuan nga nang cheka sa gyud ka bro nasa kay mga interrogation, mga interview ana. Dili ko madalaan ang hilak-hilak. Kabulog ko ba nga mausab gyud ang kuan script. So hilak-hilak sa imo dili automatic pag mo hilak. Automatic. Na depende ra kay tan-aw na ko iyang hilak kanang nagyusipon. Kana gid siguro. Kana hagulhol nga kuan. Kana Or kanang in terms of kanang kuan kanang ipa-appeal ka sa usa ka negosyo. Okay. Or murag something nga kanabang Brad or pwede networking or pwede ka nang bisag collaboration or partnership o ibutan na to nga na di na lang tan or kanang namaligya siya or something. Unsay imong criteria? Dako bang factor sa imong dagway Brad sa nag-convince? Dili man sa ako kay ang iyang life bay. Tanaw na ko unsa iyang life, tanaw na ko kuan ba ni siya sakto ba? Kanang moingon siya nga Brad, madato ka ni Brad pero siya mismo hugaw iyang sapatos. Mo gani. Di ba? Murag nga na ba tanawon sa nimo kung ay usay limpyo yung sapatos, madato lagi ka. Pero gikan pud to sa kupit iyang kuan. Uy. Di ba? Wala ta kabalo man. So tanawon sa nako iyang life like maayo ba siya iyang wife, family man ba siya? Ana, may anak ko. Kuyaw. So kibali murag kailangan sa kung nagkapi-kapi mo kailangan ikanapulo sa kapi-kapi lugar. Dili ingon nga kausara nga kapi-kapi. Tanawon pud nako nga gina-post ba niya iyang wife, proud ba kay siya, social media dakong factor Brad pag tanan nimo social media. Unsa iyang gina-post no? Tama, ako ba mutusa ko ba nga kanang makita na ko sa personality sa usa ka tawo kung the way siya unsa iyang mga gina-post sa Facebook no. I would say mga 70 to 80% technically mo na siya. Kay sometimes ako'y maila, makita na ako kung naong gwapa, itsuraan, pero matingala ka sa mga post kay all capital letters, pirmi, tapos kanang pirminti rant bitaw. Hoy, ikaw dai, kung kuan ka dai. Hindi pa dungog. Tingala ka mga wala siyang naong bay, pero ingana din na siya bay mag-rant sa kuan ta all capital letters pirminti. Okay. Dili lang po like kuan like vain kayo siya napog ko yung mga nga mga masense para magkuan kabalo na ko Brad kay medyo religyoso man ka dabi magsige siya post og mga kuan mag-share siya mga Bible verses Bible verses mga Ginoo wala na tagak na ka dili gyapon dili gyapon na sa basihan tanawon gyud ako kayo Bible verses lagi ka pero
Pagtanaw na ko sa'yo, pag meet na ko, wala na uban. Asa din mga asawa? Ay, bulag na mi. Ay, Uh, ay, ikaw, red flag. ikaw sa judgmental po kay Carboy. Tungod lugar kay Wala man nagbulag ko. lang. Nagbulag lang Wala lugar. man ko. Di lang lugar Wala sa man ko mayo. nag-study og law. Wala man ko Oo. na abogado, pero judgmental po ko. Judgmental sa gan. Nagbulag lang sila. Waka kabalo mo din nagkayod sa karon tungod kay sa kawat o na ng lakihan. Ana mo nang chika-chikahon lagi gyapon. Ngano man pud nagbulag mo? Ana. Ano ba? Chika-chikaw Ano ni mo. mo? Sometimes Chikaon lagi, sa bagay kasi klase man na ba, like for example, sa sales. Mo nang sometime, mo nang matangala ka ba, isingit ko lang nga, matingala ka nga, ano magining mga gapamaligya o insurance. Batatog bisag networking, bisag multi-level marketing. Wala mo kung na nga di ni maayo, kuan mag-event na, bagi kwarta kay nikita sabay ko ani sa unang mga panahon. That's why lang, sometimes lang yung mga tanang nga, nganong kailangan mang yun nga sports car. Huwag ka matingala na, anong sports car mo ginang ipaliton or kailangan naka Louis Vuitton, nakakuan. Sometimes masabtan ako na because sa kana mo nga nature, you're selling success. Mo nang sometimes, ilay pakita nga, mo na ni kay, sa ko pang gingon, ma'am, madato ka ni ma'am. Tahugaw kay kag sapatos. Or mayon ka nga, ma'am, boss, apil diri kay madato ka, tahugaw kag kuko. Ana ba? Or kung kuan, Mang, kanang security ba? Secured na ka ani. Kay, siyempre, insurance, ana. Secured na ka. Pagtanaw niya sa imo, kay murag ikaw may dili secured. murag nagproblema pa kasi imong kinabuhi ba? Murag something nga naman. Ana ginamurag, part na sa ilang marketing sad. Kay kung ikaw, ako gumagunaon ako, kumukita yung milyon, anong sports car na palito, mamalit ko daghan bus para mo ihimo negosyo sa ko, ana ba? Pero anong sports car nga nakamal, sometimes part na sa marketing na kunwari, mo na ang kuan because of success na napalit na nako ni ng mga pinaana taraw. Pero again, pero masense na ko Arp, kay magstorya man siya success. Masense na ko kung asa na dapit ang limit nga arrogant na. Panagi mga tao sa gibay nga nang ako pangiyon na po yung mga tao nga maayo gyud na naong niya. Sakto na sad. Tapos pag mo istorya sa kanang pila ka kuan okay sa duma. Alam na alam niya ang iyang ginasudlan murag okay sa niyo ana ba. Tumo nang sa tinud ana nila sometimes lisod kaayo ang criteria lang kung sa kamo to or dili. Kay sometimes kung medyo close-minded na ka, bito na mga tanak ka nga, open-minded ka ba? Muna yung ana ilang opening. Kaya kung close-minded na ka, pagsugod pa lang, dili lang yan, dili. Kaya na naman kayo na, wala ni ilan yun, dili. So close-minded ka, but sometimes kung medyo nasa kasakuan nga, mood sad nga, sige daw, bi. Paminahon daw nato ni. Well, I would say, bay, dako kay ang factor sa iyahang number one physical appearance. Ay. Medyo sa yun, Brad, sasabihin na nato, kung na medyo pangit-pangit og naong nahitsuraan, mas dali kita mamino. Sige ma'am, sige ma-explain. Mo. Dagan pa kay ka mga question mo ba? Dabi kung, what if lugars? O say, imo pag yung ipakuan ba, kanang expect ba, mo ba? Pilang kapital na, 10,000? What if kung mga 500,000 akong, ay sir, grabe kayo ang mga Kana, diyan ako maibawan, Nerf. Diyan ako maibawan kay kung akong istoryahan og what if mga example lang ba, ako lang kuan ang lugar laruon ako sa istorya. Diyan ako maibawan nga kung musiga gani yang mata or mo something gani siya, murag mo kalit na lang gani siya og discount na. Yes sir, discountan ka na mo ana sir kung ingana ang amount sa imong gusto nga i-invest. Ana, diyan na din kumukuha. Ay, nakurat siya murag ana. Pero ako yung tinudon lang pod. Munang dili kay ko sa itsura mo yung ko nga. What is this? Unsay in it for you? Unsay makuha ani if ever masulod ko? Ana ako gid siyang tinudon or kaning ma'am, nakay commission ani pag magsulod ko aning insurance. Siya nga, naay kuan. Okay. So okay lang at least makatabang pug nimo ana lugar kung nindot nga offer. Di ana gid gyapon. Kung dili siya maanis, wala lang gid sir kay kuan ra gid na ako tabang agay. Di man pwede nga maning kamot ka na. Ako sa di sa kumadala og kanang mga first meeting. Again, looks dakong factor. Ikaduha dayon kanada yung bang imo sa siyang ikuan kung unsa siya ka porsigido sa imo ba. Medyo medyo i-gauge nimo. I-gauge nimo ba na pag okay.
Kaya naman sa yung mga mentality sa tao nga kung dili ka, next. Kung dili Hindi ka, basta-basta na po. next. Ana ba? Ikaw, kinakuan sa nimo imong value nimo. Ano ba? Sige. Tamo pursue ba sa imo mo kuan mo sa imo ana ba? Oy, okay. Lagi. Tapos number 3, tama din kang iya day yung background as a person. If a family man siya, kung ginatanaw, kumusta man ni siya when mag-deal siya sa iyang pamilya or sa iyang partner. Ana. Dako gyapon din kay ng factor way. Kay if you cannot manage your family well, so ano mo pag-manage sa ubang mga butang? Para na ako ha. Yeah. Murag mo gina ko measurement nga dapat naagi kuan sa pamilya bay sa Di ko makita ba yung attitude kanang within the family. Nakoy friend ba nga akong naila-ilaan na niya pwede unta mi magkakuan pero yes ang tinuod kay medyo naay something bad nga pangutok ang iyang wife ana lugar mo nang nagbulag. Pero para sa ako ba ang iya mga gipang storya din pagkahuman nga daghan kay gwapa bay kung mag-uban ka sa ako bay daghan kay gwapa daghan kay kuan ana murag gina-invite ko nimo para anang imong lifestyle nga kuan murag dili ko pag-ana nako pag-ana ni offer man si konsyal ba bitok pag-ana nako uy background ani family man kani akong butaran Politiko na sa ta di kay siyempre kana gyud kanang number 1 akong qualification gyud nga lagi no kung asa gyud ko nimo ipatrabaho or kung asa ko didto mo success didto gyud sa tao gyud nga deserving pud nga may mong mentor nako nga murag pero bitaw dagan ko matun-an sa iya ana magud na kay kung didto ko mo speaking of trabaho mo gani speaking of career nga murag nisalig ko dapat sa iya or dili ana ba so ditan-aw ko sa iyang background nitan-aw ko sa mura okay ra sa iya nga mag-chicks di ay bantog walang naibawan sa iyang wife ana ba walang naibawan sa iyang wife lahi lang ang kuan sa iyang wife lahi lang ang problema naalagid siguro dili lang ma-hurt ang kuan niya dili lang ma-hurt ang mga kuya-kuya sa Eagles. Problema na ako sa ubang mga Eagles ba pag makita na ako ba tapos humanday nga na rin na kuan ko kay mga chicks diyan dadon ka sa mga ubo-ubo anan ka my god dili ko kasukaon ko ludon dayon ko mga igala. Pero katong sa Lions Club nga nakita na ako nga even tama ka na ba nga even ang nag-invite sa imo din they are good couples then sila mismo okay kayo dili bawal ubanon ang asawa kinaiban mga lakaw nga wala for the boys wala mga asawa diya diyan na sa ta magsugod or basin feeling sad nako or basin to ni kaning mga bagong mga uban sang kauban nato nga pa sa nagsugod-sugod ani kita sayo man sagud ko nagsuadi di ta kada minor kami magusayo mo kami nagsugod good early 20s. So sayo na kay mi so mga 30s wala na retired na mi. Ako 30s ko nagsugod. Late bloomer manggod ka. Late bloomer. Hadlok ko hindi pa ko pare ni mga kurso kayo Ikaw magtumutang amo bitong gipasa sa imong bato Erp ikaw na bahala ni Erp. Ang mga sad Erp ikaw na bahala Erp kay ni retire na mi Erp ha. Kana. Mupod na akong gitake advantage. Mo nang niing ko Lord. At gigi ko og 1 year nga mag-sad for the rest of the kaya nga sad yun. Kami early man. Kami early kami ba early 20s pa mi. Diya tanan nakita mga kahilayan anang sad. Kahilayan sa nahimo kang local celebrity makita tayo. Amo tayo ba? Isa man mo sa mga BI na kaon niya. Dito, ana gid si Aning Boy Negro, ana gid siya. Di gid ako ni malimtan, ana siya. Bay. Di ka malegitimate nga MORDJ kung wala kay makut-kuot diya sa backstage. Ha? Di ka malegitimate. Ana gid sa ako. Atatak na sa ulo ba? Ay. Di lang gid ko mag-tell. Basta naibawan sa akong asawa kay 30% lang.
Ingat si. Ups na. Magilom ta kay na akong Eh, si- asawa ha. Ay, Nes, Cassandra, may gabi, Nessie, may gabi, Kibs, may gabi, kumusta diya, ha? Mag-invite og advice sa mag-invest o mag-savings, pero wala gani po siya investment o savings. Maligya og balay, pero ilang balay naa sa slump area. Camp area. Murag dili credible ba niya, di pa jud kalunan og chat para mag-convince. In fairness man sago, nasa uban nga bago pa lang sa gyud nag-sales. So nagsugod pa lang gyud sila. So that's why the least that they can do as a salesperson, di asa sila magsugod gyud silang self. So medyo mag-ano sa sila mag-invest sa mga kagalingon, sa ako sa basang ingon manghinlo ang kuko, nindot ang mga gamit, ana ba? Parang medyo mo palit sa kag kundi pa ka-afford gyud tinuod nga brand new nga kuan, mga Lacoste, o kuan sa ka anong mga China lang sa mga class A. Munang usahay no kay kanang Pahumot. ang ilang supervisor ang ilay pastorya. Yan Yan na. Pahumot ana kay gasugod pa man pud sila lugar nga for example agent sila sa usa ka sa kuan insurance or sa balay. So wala pa gid sila on balay pag nagsugod pa lang ana. In fairness man sa ko kung kabalo sa ko nga bag-o, maminaw sa ko usay gana sometimes galing dito kay ko ganahan sa kanang mga baguhan pa kay i-value gyud kay ka sa client ba kay i-take care gyud kag maayo ba kay kaning mga season mga master na pag humanog istorya daghang salamat until now ana kulon dili perfume o tama mo ginang may tabo pero at least humot pero mo sa namin ana sa ginang may tabo bumitaw tama ka sa unang agent sa una ipasakay lang sa ka sa kuan sa ilang sakyanan or kanang manghiram lang sa sakyanan naging ana ba Magrenta. burag part na lang po na sa imuhang kuan pero kabalo ka usa ako na learn pod ba nga kuan one big thing nganong importante kayo nga maliban sa GMRC dapat tudluan gyud ang mga estudyante sa bata pa lang how to sell. Kay nga naman, in selling, di lang man ingon nga nagtulo lang kag business. In selling man gyud Brad, ginatudluan pa ka, nga bata pa ka, nga nagi-rejection. Kani nga kalibutan, naagi-rejection. Mo na itong kahadlukan kay ang uban mga tao, that's why hadlok sila Morris, kay di sila og anad og kanang mga rejection. Ano lang sa mga bagong generation. Sa sales, mga Brad, lalimang ka, kanang mga agent, mga sales people, lalimang ka compared sa kanang trabahante lang ka nga kabalo ka nga mo duty lang ko buhaton ako ni nga task at least nakoy dawaton sa pizza 15 lahi po tong mga sales nga swerte na lang nga naay allowance gamay pero lalimang ka every morning magunahon na sila asa na sa ko karon kinsa na po akong atubangon kinsa na po lang akong istoryahon kinsa na po mo balibad na ako talalimang ka everyday na anad na kabay nga nakay may istorya 5 i-reject sa ka sa 5 ugma na sad hantod nga mumata ka yes Lunes na sab na napoy mo reject na ko ron Kinaon na. Pero bay nalig-on ka brad eventually nalig-on na kag rejection so kung ma-reject ka after sa kuan burag di na kayo okay next dayon ma-appreciate na rin nimo ang katong uban nga ni okay and ma-realize nimo nga ako mga first rejection mo dito akong rehearsal dito para mahimo kong better nga person or salesperson. So eventually, wala na, master na kay nga mo istorya, master na kay ka mo kuan. Lalimang ka, you will never know nga muning dapat og tubag kung dili isag ka mo stop og sige istorya. How will you know nga ang imong script or imong strategy mo work if dili isag ka mo istorya og daghan? So for example, imo ning istorya, ay kasagara din rejection. Next na po, sayop dito, sayop to nga intro. Dapat lahi na po ng intro. Magsikag usap-usap sa imong presentation, sa imong intro, sa imong PowerPoint bay. Until nakuha na nimo ang hantod na makuha na nimong effect. Hantod bay, tanaw na lang ka. Pagtanaw nimo ani, pag nalay mga first to 3 questions pa, wala, nakuha na ni. Ana ba? Okay. So that's also part of, muna ako sometimes, lamisan ni mga bata pa, natudluan na gyud og mga maligya or something, para maanad sila. Kamo sa imong mga elementary level. Elementary, part sa GMRC. Kabalo ka sila nga maanad og rejection, mas solid sila. Di na sila matagaw pa. O imagine niyo bro, kung nagsugod ka og negosyo ka og mga napaka sa high school, pareho ka na nilang Mami Marge, di ba? Anak sila sa Inchik. Sa high school pa lang sila, gasugod na sila baligya.
Imagine nimo kung moabot na sila og 30s og 40s, wala na, grabe, season pa sa tanang season. Kabalo na. Kabalo na sila kay mo na may ilang naandan. I think mas maysa na yung anak mo bitang main ko nga mo na dapat day tudlo nato sa mga anak. Kanang may anak kay at least kung balibaran sila, at least di na sila masakitan. Anad na mi anang balibaran mi. Ikaw, Erp, na anad ba ka nga balibaran ka sa Lamaw? Istorya na to lang kagahapon ba? Problema na. So, ikaw, na balibaran, magyug ka, na naanad ka sa bata pa ka? Late bloomer ko. I don't know, late bloomer ba? But dito naman ko sa mga, I think 10 years ago lang ko nagsugod og one. In fairness, parang nahimo na akong mentor sa kanang magnegosyo yun, mag-business. Si Daddy Aldrin yapon. Si Daddy Aldrin sa una, makita na ko sa iya, grabe ka, kugihan ba, mag-graduate, tapos mag-buy and sell, ano ba, bisa kung sabi ito yung naagian na sa una, maligyag sapatos, maligya o ka ng mga sakyanan, i-repaint, ibaligya, buy and sell, gusto ka nang may kay magnegosyo ba? Nakuan sa ko nga dapat ingani day gapon, dapat nagitay lain source of income ng magnegosyo ta. Kaya lang na timingan nga akong business is more medyo related sa events. So mo tong nakapalit ko sound system, nag-event organizer, ingana ba? Tanawa si Daddy Aldrin karon no, nasa Australia, na nasa own niya nga kuan dito kanang PhilOs ba na yan? Sana? PhilOs ba ito niya nga magpadala siya og mga estudyante sa Australia yang paeskwelahon ta mahimong kuan mag-work dito na kuan visa, tapos ang naitabo siya dito Brad gikuha sa murag chef ta dito sa Australia kadugay kung ganan ang tag-iya ba ihatag sa imo bay ang negosyo, siya na tag-iya sa maong kananan. Yes. Tapos karon kato yung mga estudyante niya, mo niya ako nadunggan sa papa ni TJ Monterde kay bayaw man niyang papa ni TJ Monterde kay ang mama ni TJ Monterde og si Daddy Aldrin igsuon man. Aw. Oh, igsuon na sila. So pag dito pagpuyo sa Pilipino nga maato dito sa kuan Australia bay, napoy dito sila magrenta magpuyo. Oh, si Daddy Aldrin daw gyapon tag-iya dito, magrenta na pod saya. Grabe ka negosante lagi. Sa una mo na akong gina-idol mo nang karon medyo nagya po negosyo, pero ang gusto na ko nga negosyo nga buhaton ron kanang bisa pa og narata maglingkod diri ga storya or nay gasulod nga kwarta. Kani man kung event organizing, kung naay event na hosting, dako atong kwarta, siyempre dako naman akong rate kay Bernie bitok-bitok na taraw, pero kung dili siya ko maka-host, wala say kita. So dili siya, barabag kung na-hosting, may problema. Pag pero kung wala po event, wala. Sad, mas like itong negosyo nga, bahalang naglingkod-lingkod rata, bahalang na rata nagligo-ligo sa dagat, na yung kasulod, chiching, chiching. Everyday, na mo, kasi mo, sir, mo ni ang kita karon or sir, mo ni ang kana nga negosyo ang akong kulang ron mga gala. Kanatong ginapangita mo na. Pero na-realize na ako sa imong mga gipang-ingon ba nga, lagi nun, hadlok siguro ko mga rejection. Number one, kung manguyab po ko sa una, murag napoy pagka-sureball gamay. Di isa ko mo manguyab kung feeling na ako dili ni dakog chance. Tapos, number two, namaligya ko one time, pero naundang rapod bagay, mahadlok ko ang rejection lagi. I mean, naka-experience ko rejection nga murag, nakuan ra ko ba nga murag, ay, lain man day kay ni kanang manghangyo manggug ka. Unya akong gitanaw mga cashier pag ako magpalit og Jollibee, murag mukuan jud ka ba mukuan jud ka sa customer ba nga para lang gid mo palit, ay gusto kag nga ni ma'am or kaning sa mga sales lady. Tama kanang ka. unsa Tinod ka. Sir, nice. Murag maulaw ko ba nga ako ang sales lady pod nga ang iyang style nga para makapalit ang customer nga. Sir, okay man na sa imo sir. Nindot na sir kanang ana para sa ako. Allah, kung magngani ko ba. Labi na Brad kung nakasugod ta Brad sa katrabaho ngayong ani nga medyo pang celebrity magining kanang pag DJ host nato. Nauna man na gamay gon. Tapos ayat dayon na style, di ba? Oh. Tapos wa ka na anad nga hala pwede di ko balibaran. Tama gyud ka Brad ganang namaligya ka og kuan tapos ibalibaran ko ba di siya ana. Nagingana tapos mundang ka. Ang may tabo manggod sayo kay kamundang kay taas kay mong expectation kay mas nailan ka baka mo palit ba ka that eventually after pila ka semana di man nilalim ba tawa na din kamahalinan mo yun na din kagwa gini klaro ning negosyo bay at or sa may unang kasi taon mong self nga awa siguro ko'y kuan bay
Murag less ang imong tan-aw sa imong self ba. Oo, yan na. Nana. Kay Kaya karon kabalo ka murag naa man ta sa marketing ni paingon kay murag kabalo kay ta mo kuan ba. Muning nga nindot kaayo ana mo kana ta ba pero general public bay. Oo. General public ang atong style dili ka ng one-on-one nga tao nga kuan. I'm sure nakaagi man kana sa Royal Food ang one-on-one but sa ako munang ganahan po ko affiliate diha kay maghimo ra man ko mag-present ra man ko then bala na mo ko mopalit mo dili para di kay na ko ma-feel kung di mo mopalit kay ang ako ma-feel is katong mga dipalit murag something nga na ba na ako'y fear gid siguro gid rejection. Dako kayo ang training sa ako pagsulod nako sa networking. Nag-networking sabi ako for almost pila ba 8 years pa mga 8 years siguro. Kanag yung modulit ka misturya ka sa tao how to convert into sales. Primero, may kay kumistorya, magsige katawa tanan kay murag stand-up comedy gid akong style. Pero ang problema pag man pangatawa, wa gyapon mamalit. Apoy law. Di ma-convert day automatic ba nga kung katawa ka, mo palit na dayon ka, okay na dayon ka. Di gyapon nga na. Oo, dili gyapon dayon nga na. So kailangan na sa ka mag-change yung script nga katawa una, tapos na din kay uppercut dayon nga murag dala insulto nga unsa man. Nalipay na kana imong sweldo nimo, ha? Tapos dako kay pangandoy tamora na. Pinaana dayon kailangan na sa ka medyo convincing. Hantod yun nga sa every storya nimo bay atubang sa tao bay na-convert gyud na nimo hantod nga makuha gyud nimo ang perfect formula dayon nga dito na nagsugod na. Daganay nangapil, daganay ni Joy, nanay na malit, ana ba? Okay na dayon. Inuna ko, yes. Ana ra dayon. Ana gyud siguro ang ano ba. Pero mo lagi ganahan ko aning tama ni ganahan ko ani Kibs kaning sa syudad kon sa ang Airbnb palit kag house unlat brad parintahan nimo or kanang mga kondo karon mo nang halinon kay mga kondo ron imo may style palit kag unit imong pagwapuhon ta pwede na rin ka mag Airbnb ana for rent. Tama gwapo na nga mga bahalang natulog ra ka natuloy-tuloy ra gyapon gusto kay sinisi ana. Or moabot yung siguro nga kaning hugyaw events, dili na gid ako ang mag-host paghihapon. Nanak ko yung mga uban under ng mga kuan nga i-supervise lang nimo, i-train nimo nga mga host. In fairness bitaw brad develop nagka-problem na mo kuha na po no hosting lagi sa kuan pero nasa Davao ang isa nasa Cebu nga mga Christmas party. Oh, medyo sahay ang commodity kay ikaw ra ba gyud, di ba? Mo nang nikuha sa imo kay ikaw man gyud. Mo na ta medyo layo-layo sab. Di na sa kuan kuanad nga ko ra isa. Di na po kuanad nga ko ra isa. Kailangan gyud team. Lagi pod. So ko sila igno nga ma'am dako gini ko na tungod sa kuan. Tungod sa pamiliti o lagyo pero team na ra ba eh. Team na ra man akong gadalon ma'am para mas effective mga akong gabuhaton. Nga na nga mga tirada. Yun lang. Actually, again, ang among topic, istoryan lang namo. Kung sa yung mga criteria for judging ninyo, if ang usa ka tao maingon or kung sa sincere sa siyang pang-istorya or okay siya. What if kung mag-sorry ang usa ka tao? Ano ang criteria for judging? Paano malaman mo na kani okay na gid siya? Ako, forgiving mo kay ko nga tao. Kumbaga, ako, dili gid ako siya i-doubt sa primero. Pero ma-sense na ako labi na lagi ka ng maayo nga pagka-istorya gyud ba nga kanang ko so kung saan ni mo bali-bali mao gyud gyapon ang iyang reason ana ba unya honest gyud siya in a way nga dili lang honest nga ingana iyang gikuan sige lang siya og depend sa iyang self nga honest siya ato say god ang honesty mugawas na siya kana bitong bisan pag na-incriminate na ang iyang self bisan pag niin siya nahimo gyud na ako bay kay sa una mang good ko kay ko ba nang haman kay ko sa kwarta ba o kanang nga naon bitaw niya iyang self kanang balag madaot siya ba pero iya bitong gistorya gyapon nga magsorry siya mao lagi to grabe gyud bay kay na in love man gyud ko sa imong uyab example nga na warag nakuan gyud to nang tintal gyud ko ato kay sige mo sa kuan gud ato example ba di ba murag kung ingana siya iyang bahala gidaot na niyang self pero gusto lang gid siya mangayog kuan sorry kana kaysa anang magsigig sorry pero iya lang gi-explain
Nganong dili nimo siya dapat pakasadon. Ako di lang Ganun ko kabalo. Di ko kabalo lang, Brad. Kung siguro fresh pa kayo ang iyang sala, murag, di ko kabalo kung saan ako pagdya kung sincere man yung dili kung for example nag-sorry siya. Pero ako lang, Padugayon pa pero nimo, ako lugar. sad, kuan kay ko bay kanang di sa kay ko gadumot kay. Pag okay na ko, pag wala na, okay na, wala ko, wag ko'y may numduman until now, nga lagi ko'y kalagot sa usa ka tao, nga kanabang dugay na kay nga panahon nga, napagyapon ko'y kalagot, bro. Ka-erase naman. I don't know lang, baka sad makita niya mi, ma-recall niya na ako, animal, ikaw man dito ba? pareha ta. Yeah, pero wala kay ko'y kuan, but maybe, I don't know lang kung sa primero, but sorry. Pero sa bagay kung daghan, so makita sa ginong ko siguro nga mo yung yun, sorry, may pasinlaw, gigay ko ka na mag-anana. Di man sa kay ko kuan sa dalira sa kay ko maano kay. Okay ra. Burag basta kay na nga nagkag-sorry o sa mangka mo na mangka na nga rason. Ginabutang mo guna ko akong self murag kung ako siya ba nanghangyo na siya. Di lugar na ko isuri nga ako makasalanan magyapon ko yung mga masayop say. Ano ba? Nga na akong ginauna. Bro, parera man sa tao sa ta, no? Murag ana ba? Ginakuha na ko ba nga sud na kay ang basta sa ako niingon jud ko sa akong self and nakita na ginako na sa ubang tao ba nga naglisod sila kay wala sila ka forgive. O depende siguro sa akong gina what if si Lingling ba mo na siya binay tabo sa amon ni James Reid kanang may anak bitaw. Nanuktok sa ako si James Reid tapos tahunaw na ako sa kagwapo ni James ko nga sakto ra sa gid mong gibuhat. No, God! Sayang po itong opportunity. Sakto po Kung bigay. ako ato- Siguro kaya kung kita Kung na ako kay ato si James Reid nasa akong atubangan murag mo mukhaan niya Japon ko. ako po di compare pa kana James Reid man sa noon sab pero actually sakto ra sa jud bingan ni bigay ka. At least kuan man guwapo sa kito talagsara ko ito nga opportunity. Ano? Mo lagi ni karon kay tabo lagi karon nga si Kerwin Espinosa, grabe naman hilak-hilak naman sa patawan. Dinamay ko lang kayo, patawan. Pa. So kita ra ba daw mga Pinoy ba, dali ra ta maka-forgive. Dali ra ta makalimot ba? O di ba gipadaw mo na to si balik si Marcos. Ang naitabo ni Erap, Ang mga napriso lugar. Ang mga sila napriso. Gloria Macapagal Arroyo, di ba? Na-convent na sila sa mga kaso sa mga plunder, pero kalimot mo tabay. Bong Revilla, mga priso, pero nibutar man gyapon, no? Ana ba? Sa laing nasod ba, nalang sila issue, Brad. Sila na mo resign, Brad. Japan, para sa ila ba? Grabe kina sa ila, no? Nalang sila issue or nainilik nga issue or something about sa ila. Ay, burang ikaulaw na nila, Brad, nga magserbisyo po ko ta. Mag-resign diretso, eh. Kita sa ato ha, mag-re-elect, mga igala. O tanaw, imagine mo si Kerwin Espinosa na ano na siya, nga sa una karon o nidagan gyapon siya, nag-file sa pagkamayo. Honor ba? Grabe, ginabalyo gid nila ang honor sa usa ka tawo. Munang kamikaze kanang unsa kinang ana? Kanang mag-ana ang taga Japan? Suicide? O kanang muana sila sa silantian tapos ila ding iyana para gid Samurai ang gamit? O kanang nga nagamay nga samurai bitaw. Mm. Muna sa ilang culture. Grabe ka kuan importante ilang dungog. Tama. Pag madaot ilang dungog, kabulo sila nga madaot ilang family. Kay i-curse man na ilang family. Munang mga laman sa ilang mga horror movies. Kay mga family nga cursed, mga kuan. Makadumdum na sad ko sa akong kaagi, ambot na lang. Kumusta na ka ang kagwang? Hoy! Amo mga babae, pagkahuman sa talang kamagin mga babae, kagwang na dayon, ha? Nagsorry kay nasapnan na jong walay sorry. Ana mo gid na mga gala. Wagi mo amin. Kana siya Erp, kanang sorry nga ing anak kay tungod nasapnan, medyo kuan na. Apike. Apeke na siya kay diretso rin ka mag-sorry. Ay sa
ulatan na tong pila ka kuan nga mag-antos yung nga murag imog yung mahinuklugan ang imong gihimo. Okay. Sapnan man ka, ayar ka nagsuri. Tama ba? Nabuy sapon ka, haya pa dayon ka. Oh. Murang- Like i-forgive ta ka pero di ko magsaba kanus murag something nga na ba ibutang sa nako sa imong utok nga makaingon jud ka nga sayop gyud dito akong gihimo. Tama. Ang Not missing necessarily nga ang missing sa bungiros na limtan pati ang sapon. Oo, tama. Asa na ba itong mga sa bungiro nga nga missing nga nalimtan naman to. Uy. Tama, nalala ko yan, Cassandra. Anyway, so that's why medyo edge pud kay ni sa mga itsuraan pag sila'y makasalada. Balik ya punta sa dagway yan. So medyo edge sa mga itsuraan pag sila'y makasala. Or napod sila sa ingana nga mga business nga mga selling uban pa. Dako maging factor nga murag I think halos tanan or Pinoy lang ba. Nga medyo dako gyud ang factor sa medyo ang itsura. kaila ka ni kuan ba di ba katong sa Shrek nga si Puss in Boots nga mo na din ang mata. Please. Katong iring, di ba? Katong iring? Iring. Oh, yeah, tama. Na age yun na. I mean, psychology. Mag-away mo si mong asawa mo, abrihon lang din ang dugan, pasaylo. Mao lagi dagi ato nang istorya. Labi ay gita ka sa akong dugan. Pak, wala. So malas gyapon ang dili tsuraan ani ana lugar diri ba padulong atong istorya? Pag-ampo na lang mo kuan nobina. So kung medyo apiki gid imong wala na grabe na nga sorry. Sa kung saon ba? Lagi tinuod, di na nato na i-sugarcoat. Pag magsorry ang imong pangit kaayo nga mo pa gid nakasala sa imo. Wala na. Wala na chance. Kinsa tong kuan kinsa ba tong nakasala gani nga rapper? Si kuan Ano ba to? Flo G ba to or dili ka to isa. Tong kuan ni Zinay class Kasta? Iskastakli. Nga pag kuan action og pak gihimo din na nimo Tama siguro na beno kay magluyag kay pangit kay imong uyab diha tapos siya pa'y pangit nakasala di wala na si puwera pero kung guwapa kayo ba ibo to nasap nang gini mo na text me pero mag sorry ba no sorry alok-alokan din sorry no ay sa mo last na ha sorry niya mag-kiss way kot may pagino di mo ba? Ano niyo mga chicks? Isa ba yung mga celebrity crush ni mo there? May mga celebrity crush natin. Adarna, man personality man ako si Lynn Adarna, si ako. Wala nawala sa ako si Kay Abad. Mo? Kay Abad gihapon. Ina Raimundo kana. Yeah. Sarah Geronimo, personality ko. Adi kay ko ni Sarah kay murag ko kay wholesome ra kayo. Wholesome Ina Raimundo. Ay, si Kuan ba si Angel Aquino ba na? Angel Aquino. Tumurag mo rin nahon ka na kay Abad, Angel Aquino, Ina Raimundo nga wag yun mo, barwa mo tiguang. Imagine nga na imong kuan tapos makasala, bahalag nakasala sila tapos mo doon. Pasensya na, sorry. Nasa dani. Howja pupi katong Viva Max ganito kay wag ko kaila si kang Viva Max si AJ Rabal ra ko ibuan. Wag kay ko mabigha. Kabulo ka kanang mga biwa, wag kay ko nabighani. Ngano man kay ko ma-access kay po na sa online, dito lang ko sa YouPorn diretso. Pero diri pa man ko sa katunay mga tabon-tabon nga puro ra kuan. Ako ano go is more on kabalo ko nga acting ba. So di ko may especially atong one time nga nakatan-aw ko kanang hubo-hubo nga kuan kay ni experience ra gid ko ba. Tanaw gyud ako ba lain man akong na-feel dili man arousal. Mura kog nagkuan ba sige ilad ra gid mi ani Kay sayo para gid ni wa kay effect dai sa akong una ba. Wa kay effect. Murag mas maka-arouse pa tong murag
Barang nang lili ka sa boarding house kaysa ka nang sa atubangan nga diretso naghubo. Oo. Ana, barang nga Oo. dating Mas makakuan ba tong katong wala nagubog yung tanan kanang nakitaan lang nimo nagdaplis lang dating shit nga. Uy, ana, double ana, mas barang mas napatoy thrilling kaysa ka nang pag-ana nimo nga nigawa sa nakahubo na sa. ay na lang. Kinain kay wa gyud. Awkward mga daghan mo na nanaw. Isa man sharing. Di ba? Si Yeah. Alessandra De Rossi sa Girl og si Ding Dong sa Boy. Look, Ding Dong Girl sa og Boy. Girl na boy ni siya, kung di na. Pwede din niya tabok-tabok din siya. Na ayaw na lang nagsugdi si Poppy ko. Wait, kisa ba akong kisa ba akong mga kay Aban. Ano sa ba yung mga murinahon, Brad? Or ano? Kuan, Tiki Abayani? Di ko mga, kanina mo mga bag-o nga karong nga nang nasa mga TikTok. Ay, si Kuan, Joyce Jimenez. Joyce Dili yapon. Dili. Kinsa nang Gabi Garcia gani? Gabi Garcia. Kuan katong girlfriend ni ano? Sino na yun? Basta, grabe ya. Pwede. Guwapan. Pili. Pwede na. Bata na po ka. Di kayo gananan ng mga kuano, mga TikTokers na ano, kay bro, piling na ako, kanang mura na ilang trabaho yung sigsayo-sayo, bro, ni wala kwenta. Nakita na po na ko na. Nga murag ay. Sige lagi kata. Red. Punta na ka primero pag ana. Okay man, pero ano mo, na lang ingani? Wala ikuan? Wala substance. Wala, ganang kuan nga term. Walay substance. Substance. Tinood ka. Bro, ingana bang, ha? Mora ni? Mora ni mo na iba, ano? Walay kuan ana. Bastos Uy. ka! Dagan ba ya kay mga babae kanang kabulo ko kita ko ato mga TikTok nga mga kanang sa mga Americans karon Earth. Ngutana ang lalaki. Unsa inyong gusto sa usa ka sa lalaki pila ang iyang unsa tawag ani iyang income sa usa ka year. Nagipangutana gid sila. Unsa pa gwapo siya, unsa man siya. Dapat na siya abs, dapat na siya kuan tapos may siya mo kuan sa family ana. Ikaw unsa may imong ma-offer sa kung magkasal na, unsa imong ma-offer? Akong self. Wow. Unsa pa? Kung kagwapa, ay, tanaw. Ang substance ba? Gusto ra nila nga, if you want this kuan, palitin ko og mga pang cutics diya, palitin ko pang... That's why dali ra sa ilang divorce. Kay kanang physical og kuan, may lamang gyud na sa permiro ay sus bisa pagtagan ko nimo pinakalami nga chocolate. Pero 1 week ka pila ka days ka magsig chocolate, bidli kay gyud. I think or maybe mura siya for sale lang. Sige, matilawan nimo ni okay ni lami ginang mga lami nga lawas. Okay gina pero mayroon na sa mga sugod na ng mga at the end of the day dito nagyapon ka sa kanang mga conversation, mga after sex conversation kana. Dako kay nagmatter oy. Kana bang paghuman bitaw nga paghuman ta magsistorya dayon na ang istorya ay lagi kay kanang smusa man Ginoo ko di man ni nada ni or matag ang conversation after sex kay mga problema sa balay ingani mga anak yaw na may balik o pansa kang be Magsige lang di ikaw unsa may imong kuan ayun lang. Pero istoryahan mo kanang medyo ano ba ng mga diya na rin pinaka weakness na ako ba kana ding mga smart na din ba kanang mga bright na bitaw rin ng istoryahan ba kanang mga kini Makasabang na sense ba ani makakatawa sa imong joke oy marag normal man kay normal na naman tay level sa joke yun nato nga kaning tama pero musabat pud og joke. Hoy, pwede. Joke po siya apel. Pwede. Joke po ka, apel, man. Nahan ko. Mo story about mga may sa finances, then how doon, kanang medyo family gihapon ng istorya akan na, bay. Awod ba? Pero kanang galing mga chismis ang istoryahan, mga libak, kanang, tanakoy kuan ba? Na, diri na gid man. Diri ta mga disgrasya, mga igala.
Gilag chismis, gilag marites. Denise Laurel. Puy, mistisahan ra ko sa Close iya. up ba? Isikat ba siya atong sa close up ba? Unsa sa? The closer Yeah. I get. Naguba lang yung karir ato kay naburos siya. Ah, Wapo na tato ilang tandem. Nang TikTok 100 na ka-takes niya isa ran upload pinaka the best. Daghana. take 100. Yeah. Take 100. 8:56 atong oras. Unsa atong letter gaulan pa ba niya ma-feel malilin mo gaulan pa ba no ma-feel diri sa bali. Wala Wala. na nagulan. Okay. Muna akong ganahan nga Bisaya rap na taga Cagayan de Oro South Rail. Ang title ani Ayay Ka. The best ni sila, Brad. Sa among pagbalik atong letter for tonight. Isa lang Ayay ka, halaga, sila kayong lawas. Oh yeah, anak ko na yung my cuties, beauty pie. Ingaw daw sa balay. Okay, cutie, I'm going now. Okay, cutie, I'm going. Ayay ka, halaga, sila kayong lawas. Oh yeah, anak ko na yung my cuties, beauty pie. Ingaw daw sa balay. Okay, cutie, I'm going now. Okay, cutie, I'm going now. Ihadang na ko ang tanan. Bahala magkulang-kulang. Sa'y mo harap ko mo bigay. Sa'y mo harap ko mo bigay. Ana siya, halitan o ta Netflix. Anime, lang karoon at suwan tripping. Cutie, I just wanna let you know na ikaw kapalingon sa ako akaroon. Ayay ka, halaga, sila kayong lawas. Oh yeah, anak ko na yung my cuties, beauty pie. Ingaw daw sa balay. Okay, cutie, I'm going now. Okay, cutie, I'm going. Ayay ka, halaga, sila kayong lawas. Oh yeah, anak ko na yung my cuties, beauty pie. Ingaw daw sa balay. Okay, cutie, I'm going now. Okay, cutie, I'm going.